Ang pag-atiman sa atong mga mahal sa kinabuhi dili lang kutob sa mga panahon nga kauban nato sila apan hangtod sa ilang pagpanaw dinhi sa kalibutan. Gani kung mapanaw na sila, atong gisiguro nga hapsay nato silang ipakita sa publiko. Dinhi musud ang atong mga higalang imbalsamador. Ang Pacific Center for Advanced Studies kung PCAST mutanyag og saktong mga pamaagi sa pag-imbalsamar. Si PCAST President Sara Dichanco, graduado sa Mortuary Science didto sa Estados Unidos, nibutyag nga dili sayon ang pag-imbalsamar tungod kay kinahanglang andam ang imbalsamador sa maong propesyon. If you ask anyone, not everyone can be an embalmer. Psychologically, emotionally, physically, it is demanding, and I guess it's not really as much appreciated by the public, but the core, in reality, the core of a funeral industry, a career, is really the embalmers. They're the ones who really are the ones setting the tone, how beautiful a body is, how well presented it is. Dinhi sa PCAST, ang ilang mga tinun-an makagamit og mga state-of-the-art facilities, mga modernong ekipo ug matrain ubos sa mga local ug international speakers. Sa among pakikinabi kang Dichanco, iyang gibutyag nga ang uban sa ilang mga tinun-an sa PCAST buot mo kuha og lisensya alang sa ilang mga negosyo sa punerarya samtang ang uban aron makatrabaho sa gawas sa nasod. Awag ni Dichanco sa mga gustong mag-embalsamador. The choice of being a funeral director or embalmer, I think it is a growing business. It is something that I believe individuals should also take into consideration if they believe that they have the heart to serve, especially families. You know how some people say it's not really all about the money. In the end of the day, before you go to sleep and you realize that you actually helped someone, helped a family member in a way that's different than the usual, I think that's something that it should be looked up to.